senador nga si Manny Pacquiao ang pangalan. Si Manny Pacquiao sa bata pa siya, kaos ang kalintang sa iyang pamilya. Ang iyang mga ginikanan magpasuhol lang ang taon, aron ang pamilya adunay makaon. Ang ilang pagkaon usahay labot mo, kay wa sila'y bugas nga ilang agon. Manibay lang sila kung makasudhan o pinamos, ang kapait o kalisod ilang ginangkot. Ang ilang gipunan payat na gamay, ibungbungan o sakit diaktan o lupay. Minom sa pangisti kung imong kanaon, wa nila sa bayan kay pobre matintaon. Halos tanang adlaw tuwa sa obrahan, nga ang tuson ng init o ulan. Way bali ang dakapoy, magulat lang upaundangon, magligli sa adlaw kanos a mahapon. Apan ang kapalaran diligud matag-an, nabalhin sila puyo ngadto sa pinsan. Mabit sila mangita o ilang kabuhian, silang managsuon o ang ginikanan. Sa pagkaon pa siya hilig na siya boxing, pangandoy niya nga makaaway sa ring. Adunay talag sa kusog, habang tiro sa bunog, tungod sa tinguha nga mahaw asa kalisod. Sa natag sa boxing siya naka-intra, imatsing kaniya iyang mga kontra. Isagdang ko kaniya, suklan gayud niya, bahala ang mga bunog basta makakwarta. Dinhi na magsugod ang iyang dibuinas, hinay-hinay sa kalisod sila nga nahawan. Kay sa matang away niya, ang Diyos iyang sampiton, nga unta ang kadaugan iyang nga maangkon. Kini ang sinugdanan sa kausaban, ang kanhing pobre Pacquiao na adunahan. Apang dili niya ikalimtan, nga sa Kibawi siya magikan, sa barangay Magsaysay o Sitio Lumbayan. Hangtod na baniit ang iyang pangalan, sa natad sa boxing siya nabatugan. Ang iyang gituktan nga pagkaadunahan, ang paabdik sa iyang kinumo mao ang puhunan. Bisan ilado na sa mga katawhan, ang kanhing kalintang hindi kalimtan. Mahigugmaon sa kabus nga mga katawhan, siya ang senador na mga bunutan. Puso diligod matagan ang